Sanga naminaw sa mga pulong sa Ginoo, ipamatuod sa buhat sa kinabuhi mo. Kaysa makakriyod sa usa ka taong maalamon, nga nakatukod sa iyang balay sa usa ka dakong bato, bisan sa kusog nga unos ug walay hunong nga ulan, hangin nga makusog magpabilin, kini nga dili matarok sa mauntani ini ang kalikon sa pagtuo sa kada tao. Pangayoon ta kini nga grasya ikan niya. Apan ang tao nang hilaw sa mga pulong sa Ginoo, ug wala ipang matuod diha sa iyang mga buhat. Sama siya sa tao nagtuod balay sa yutang huyang, sa kusog nga ulan pagabanla, sunog sa hangin pagatumpagon. Pulong ni Kristo buhat mo, ang haligi sa pagtuo, ang pingi kining grasya nga ginasa niya sa kinabuhi mo. Bisan sa kusog nga unos ug walay hunong nga ulan, hangin nga makusog magpabilin, kini nga dili matarok sa mauntani ini ang kalikon sa pagtuo sa kada tao. Pangayoon ta kini nga grasya gikan niya. Kini nga grasya gikan niya. Maayong gabi mga igsoon, maayong gabi mga kapamalandong, og welcome sa atong pamalandong karon. Pizza 31 nining bulan sa Hulyo 2023 og karon ang katapusang adlaw sa bulan sa Hulyo. Welcome ni atong tulumanon ang atong pamalandong karon live. Kini ang inyong kapamalandong Brother Alex Lee, makig-uban usab kaninyo alang sa atong takna sa pagpamalandong karong gabi una. Maigso no, paspas kay ng labay ang mga tuig, ang mga adlaw, bulan, o nilampas na ta sa no, tunga-tunga nining mong tuig unya. Pag Agosto na gani ug mga adlaw, paspas sa din kayo, paingon sa Disyembre. So makaingon na ta gani pag maabot ang Agosto, mingon na ta nga hapit na gyud ang Pasko. Usa ka dako kayo nga grasya ang ato ang angayang no, ikapasalamat sa Ginoo tungod sa grasya sa paglahutay nga gihatag nato. I know ang ato ang tuig from January to July nagkahinagbo tag daghang mga pagsulay, mga kalisdanan apan uban sa grasya ug sa presensya sa Dios kitang tanan nakalahutay gayod. So dako kayong pasalamat nato na sa Ginoo no. Tungod kay kung wala ang iyang grasya, wala ang iyahang gugma, dili kita moabot nining maong adlaw mga igsoon. So pasalamat ta sa daghang grasya nga gidawat no, na atong nadawat mga igsoon, katong mga igsoon nato nga natubag ang ilang mga pag-ampo. Aduna po'y mga igsoon nato nga wala matubag ilang pag-ampo pero dunay gihatag ang Ginoo nga mas dako pa sa ilang gipangayo. So pasalamatan nato ang Ginoo na, praise the Lord. Hallelujah. Welcome sa atong tulumanon, ang atong itimbaya ang atong mga kaigsuonan sa nagkalain-laing dapit, Luzon, Visayas, Mindanao, labi na sa mga kauban diri sa Archdiocese sa Cagayan de Oro, atong mga kaigsuonan sa nagkalain-laing parokya, labi na diha sa may lungsod sa Magsaysay ngadto sa lungsod sa Lugait, no? Doon natin mga kaigsuonan diha sa nagkalain-laing parokya nga nagserbisyo, nag-alagad daning kamot sa pag-alagad diha sa simbahan, no? Diha sa Ginoo pinaagi sa iyang simbahan. So, hi po day ko, shout out nako tanan mga kabatan-unan sa Catholic Charismatic Renewal. Then bag-o lang nato na no ni celebrar ang ato ang nahuman ang ato ang ika-24 nga General Assembly and Youth Camp, no?
So sa very successful kayo og akong i-congratulate ang tanan nga naglangkob nga nag-organize ning maong kalihukan og tanan nga nagsalmot sa maong kalihukan, labi na ang atong host parish ang diha sa may lungsod sa Balingasag. Gihanay ang tanan sa Ginoo mga igsuon, og grabe no, grabe ang grasya, ang gahom sa Ginoo nga kanabang mipakita og milihok ni atong dapita ni atong higayuna. So usbon ako, congratulations sa ako mga kauban sa Catholic Charismatic Renewal sa usa ka malampuson kaayo nga kanabang aktibidades nga atong gihimo ni atong kanang July 21, 22 and 23. So no, mo to ika-24 na to nga youth camp, no, General Assembly and Youth Camp. Okay? Hello po ko sa atong mga kaigsuonan, no, sa nagkalaing dapit din katong mga nagtrabaho, katong mga nag-overtime or katong nagpauli pa gikan sa trabahoan o katong bakahang no diha na tagsatagsa sa atong tagsatag sa kapanimalay. Hinaot nga nakapanihapon na ta mga igsuon, makapamalandong og ako po ding itimbaya no ang atong mga kaigsuonan no sa nga kanibag kani mga mananagat kani mga fisherman nato. Sa ako nang gikaingon last nato nga Sibya, akong papa usa ka mananagat, usa ka fisherman. Syempre atong po mga mag-uuma no naasa nagkalanlain nilang farm o sa ilang makang balay karon o asa man ka sila naghatod sa ilang mga kanabang gipang harvest or nagtigom para i-deliver niya unyang kadlawon no sa merkado. Og syempre no di ato kalimtan ang atong mga kaigsuonon kapamalandong nato gawas sa nasod, labi na diya sa may Singapore si Lian Marie Rhymes, ingon mo usab sa may Saudi Arabia no si Uncle Loloy Eliabera, napo diha si Kuya Ronil diha sa may Saudi Arabia. Hay po day ko diha sa may Canada, akong amigo diha si Noel Gamutin. Og syempre no di na ko limtan ang atong igsoon diha no sa may Texas no si Brother Junjun Porcadilla. Maigsoon ang tanan nga naabot sa atong pagsibya o asa ka man karon no Luzon, Visayas, Mindanao, tibok kalibutan, maayong gabi kanimo og welcome sa atong tulamanon ang atong pamalandong karon live. Okay, so karong gabi una maigsoon nindot kayo sada kay atong topic karong gabi una nga atong gihanay, sumpay ni sa niagi nato nga kanabang episode. Actually atong gikasubo nga last week wala kita naka-live tungod sa kakulian dunay emergency nga ako ang atiman igsuon mo nang wa kita maka-live last week. Pero karon nga niata karon no, pasalamat ta sa Ginoo nga naka-live, nakapadayon ta sa pagsibya no karong gabi una. Okay? So ang atong topic karong gabi una ato ning giuluhan og God calls you to repent and live a new life. Ang Ginoo nagtawag kanato sa paghinulsol og pagpuyo sa bag-ong kinabuhi. Now last nato nga topic nag-ingon ko nga ang Ginoo ni pasaylo nato dili tungod kay nangayo tag pasaylo no, kundi tungod sa pagkamapasayloon sa Ginoo no, niabot ang panahon nga nakahukom kita nga mangayo tagpasaylo niya. So bali no, bali. So dili di ay gitagaan tagpasaylo tungod kay nangayo tagpasaylo. No, because sa last nato nga topic sa wala pa kadaan misulti sa imong sala gipasaylo na kadaan sa Ginoo. Pero wala pasabot nga dili nata mo sulti mga pasaylo sa atong mga sala. Importante gyapon igsuon. Pero ang realidad bisag wa pa ka na kahuna-huna igsuon tungod kay ang Dios mapasayloon man no, gaplano pa lang kang nga may pasaylo while gahimo ka ni maong sala no, ang Ginoo, ang grasya sa Ginoo nagpadayon o gayang gugma wala mausab gipasaylo na kanyang daan. Apan kinahanglan ta nga mangayo og pasaylo no, kinahanglan ta mangayo pasaylo para atong mabati masinati nindot og lami kay paminaw ng ingnon ka nga gipasaylo ta ka, di ba? Amen. So karong gabi una ang ato ang topic ang Ginoo nagtawag dato sa paghinulsol o pagpuyo sa bag-ong kinabuhi. Sa ato pa dili enough nga
kana bang dili dito ra taman nga gipasaylo ta sa Ginoo, kun dili no naritawag no naitawag nato nga mangahi gitag pasaylo og magpuyo sa bag-ong kinabuhi. So mao ni ato ang topic karong gabi una, muna ang ato ang pamalandungan karong gabi una mga igsoon. Apan sa dili pa magpa-play sa og isa ka kanta unya sa pagbalik nato, brothers and sisters in Christ, ato ning pamalandungan no. Kung gusto kang makabalupod sa kanang katong gisgutan nako nga sa atong previous nga topic nato nga tungod sa mapasayloon sa Ginoo, gipasaylo ta niya dili tungod kay nangahi tagpasaylo, kundi dili tungod sa iyang pagkamapasayloon. Niabot ang time nga nakahunahon ta nga mangahi tagpasaylo. So pwede mo nang matanaw pagbalik sa uban previous nato nga live no sa ato ang Facebook page. By the way, live ta sa atong Facebook page ang PS246 TV, yung sub sa atong Facebook page ang Brother Alex Lim. So pwede nimo matanaw dito mga igsoon no sa mga previous nato nga mga live, matanaw nimo dito ang atong previous nga mga topic. Okay? So pagbalik atong sugdan ang atong pagpamalandong humaning maong awit.
All right, mo kato ang awit nga giuluhan og I love you so much, no? Giawit to sa ilim. Okay. So maigsoon atong formal nga buksan ang ato ang pamalandong karong gabi una. Pinaagi sa atong pag-ampo sa ato ang favorite prayer. Sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Amen. Karon akong dawaton ang paghigugma sa Dios kanako. Karon akong abrihan ang akong kaugalingon diya sa naghingapin, nagaawas og walay sukod nga bahandi nga iya sa Dios. Karon akong abrihan ang akong kaugalingon diha sa grasya, pag-ayo og milagro. Karon akong abrihan ang akong kaugalingon ngadto sa pulong sa Dios aron mahisama ako kang Kristo adlaw-adlaw. Karon akong imantala nga ako pinangga sa Dios og ako iyang sulugoon og iyang gamhanang pinili. Og tungod kay ako ginasahan man, grasyahan usab nako ang tibuok kalibutan sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Maigsoon, no? Daghang kitag pasalamatan sa Ginoo, no? Good health, sa gift of life, sa pamilya. Kung ikaw mga igsoon nakasinati sa kanabang kalinaw sa unahuna, so dako kay nagpasalamat sa Ginoo mga igsoon tungod kay daghan mga tawo nga way kalinaw ang unahuna, no? Naay kabalaka, dunay kahatlok, labi na ning maong panahon. So daghan kaayo, no? Daghan kaayog mga kabalaka, kahatlok nga atong matabuan, ma-encounter sa atong kinabuhi apan. Igsoon kung ikaw karon nagtan-aw ning maong programa, no? Buhi na ginhawa, no? You are the living miracle, no? Nga gihimo sa Ginoo nga niya karon naglakaw-lakaw ning maong kalibutan. So sa angayan naktong pasalamatan og daygon ang Ginoo niya nang tanan, no? So sa gikaingon nako, brothers and sisters in Christ, kapamalandong, paspas kay nang ligid ang mga adlaw, ang mga bulan, no? Wa lamha dila nalampasan na nato ang tunga-tunga sa tuig 2023. So wa damha, no, nga tingali dako kay ka og problema gagi atubang apan taliwala ng tanan nakalahutay ka kana igsuon tungod sa grasya sa Dios. Tungod kay ang Dios dapig og nag-uban man kanimo. Okay? So padayon ta sa atong pagpaningkamot, sa ato ang pagsangpit, pagampo, pag-alagad sa Ginoo, paningkamot sa pagbuhat og maayo tungod kay ang kanang tanan igsoon dili gayon masayang, dili gayon makawang. Okay? So sa ato ang pagpamalandong karong gabi una, no? Atong title, no? Muni ato ang pamalandong karong gabi una, no? Nga ang Dios nagtawag kanato sa paghinulsol o pagpuyo sa usa ka bag-o nga kinabuhi. Now, brothers, sisters in Christ, kapamalandong, dunay mga tao nga kanabang naghinulsol, nangayog pasaylo, nakahukom nga magbag-o sa kinabuhi tungod sa kahadlok. No? Nasakpan baka siya sa iyang sala nga nabuhat munang wa na siya mausab ni tagab, o baka nahadlok siya nga mabot ang time nga sakpan siya munang sayo pa lang iyan ang giundangan. Doon yung mga tao nga nagsangyaw sa pulong sa Dios ug sigig balik-balik nga hapit na matapos ang kalibutan busa maghinulsol ta. Kaya ang katong mga tao nga dili maghinulsol og magbag-o kalaglagan ngadto sa impyerno ang padulungan. Sa ato pa ang paagi sa ilahang pagsangyaw, ipaagi nila sa kahadlok. Siyempre di man kisa may di mahadlok anang ingnon ka nga malaglag ka dito sa kalayo sa impyerno. Ingon pa nila ang kasakit nga walay katapusan, di ba? So doon yung mga tao nga ingon ani, no? Ora siya para nako, dili siya napugos, but nakakuhag courage o naningkamot nga bag-o magrepent tungod sa kahadlok. No? Tungod sa kahadlok, bunga sa kahadlok. Apan, my dear brothers and sisters in Christ, no? Kung ang usa ka tawo nagbasol o naghinulsol tungod sa kahadlok,
dili ni magdugay. No? Ngano? Tungod kay kung mawala na gani ang kahadlok niya, ang resulta, mabalik ni siyang naandan nga binuhatan. And I believe, brothers and sisters, mawala gayud ang kahadlok. No? Mawala gayud ang kahadlok. So, unsa man daing paagiha nga ang usa ka tawo maghinulsol og unya magpuyo sa bag-ong kinabuhi nga dili siya nga dili tungod kay nahadlok. My dear brothers and sisters in Christ, ang tao nga nakakaplag, nakasinati o midawat sa gugma sa Dios, mao kining mga tao nga nibalos pud paghatag og gugma ngadto sa Dios. Og tungod sa dakong gugma nga iyang nadawat sa kamaayo sa Dios sa iyang kinabuhi, niresulta po ni og paghigugma niya ngadto sa Dios og mahinungdan nga siya naglikay sa pagpakasala. Dili tungod kay nahadlok. Kay kani magong hadlok-hadlok mga igsoon, mag-work lang ni para sa mga bata. Kana bitong gagmay pa ta, hadlokon ta para dili ta mabuhat og dautan, no? Kana bitong sa una gagmay pa ta nga ingnon nita sa atong mga magpapa. At saba kani wakwak. Di ba? So ingana siya mga igsoon, hadlokon ta para di ta mabuhat og butang na dili maayo. Apan ang kahadlok ni mga igsoon, ang paghinulsol nga bunga sa kahadlok, dili mo last. Tungod kay moabot gayud ang time nga di na ka mahadlok. No, labi nang next diskubrihan nimo, bakak man to, di man to. Dili man daing ani ang gingon ni mamag ni papa. So di ba? Suwa na ka, pero kung ikaw nilikay sa pagbuhat sa usa ka ngilad nga butang tungod kay nahigugma ka, ini nga matang sa paghinulsol, mooy paghinulsol nga mulahutay gayon. My dear brothers and sisters in Christ, kung imo lang masinati ang kalawom, ang kalapad sa gugma sa Dios, ang pasaylo nga gihatag sa Dios sa imong kinabuhi, kung imo lang ning matugkad og imong dawaton sa imong kinabuhi, walay rason nga dili ka mahigugma sa Dios, og walay rason nga magpadayon ta sa pagpakasala. My dear brothers, sisters in Christ, no? Kung atong tan-awon diha sa 1 John chapter 1 verse 18 to 19, nag-ingon diha, no? Kung makita niyo sa screen atong basahon, there's no fear in love, but perfect love drives out fear, because fear has to do with punishment. The one who fears is not made perfect in love. We love because He first loved us. Sa ato pa din mga igsuon, ang kahadlok, no? Ang kahadlok. Kana bang dili siya mahimong sumbanan nga kita angay maghinulsol o mubiya sa atong sala tungod kay nahadlok ta sa dangata nato, kundili ang paghigugma, ang gugma sa Dios mo'y angay natong sumbanan nga kita maghinulsol sa atong mga sala. Why? Because diya sa verse 19 giingon, we love because He first loved us. Ang Ginoo ang unang nahigugma nimo. Wa pa ka mo batig gugma niya, gihigugma na kadaan niya. Pagpakataon nimo wa pa kay buot, gihigugma na kadaan sa Ginoo. O kini maong gugma kung atong masinati o mabati, mahimo kini instrumento aron kita maningkamot sa pagpuyo sa kinabuhing subay sa kabubuton sa Ginoo. Dili di ay kahadlok ang gikinahanglan sa tao aron siya maghinulsol, kundi gugma, because ang gugma powerful, gamhanan ang gugma maigsuon, no? Nga kana bang ma-experience mahuna-huna nimo nga ang imong sala, ang kadako sa imong sala, mas dako pa ni ana, mas habog pa ni ana, mas lawom pa niya, o mas lapad pa ni ana ang grasya o gugma sa Dios diha nimo. O kung kini imong masinati sa imong kinabuhi, this kind of love
will change you. Ang gugma sa Dios mao'y makapabag-o sa tao, igsuon ka pamalandong. Grasya kini nga gikan sa Ginoo. Yung mitutag grasya kana bang free gift, kana bang dili ta deserve. No, grace means dili ta deserve ani nga butang apan gihatag sa Ginoo nimo. That is grasya, no? So dili ta deserve pasayloon tungod sa atong mga sala. Apan tungod kay ang iyang gugma mas dako sa imong mga sala, gipili sa Ginoo nga pasayloon ka, luwason ka sa imong pangasala tungod kay nahigugma siya nimo. Brothers, sisters in Christ, no? Ang importante mao ang pagdawat ning maong gugma. Kay bisang gani wa nimo dawata, no? Bisa pag wa nimo personally gi-accept pero nadawat nimo ni sa imong kinabuhi nga gigrasyahan ka sa Ginoo. Kitang tanan, gigrasyahan ta sa Ginoo. Now, kung atong tan-awon diha sa Ephesians chapter 2 verse 8 to 9, ingon diha, for it is by grace you have been saved through faith, and this is not from yourselves. It is the gift of God, not by works, so that no one can boast. Sa ato pa, ang kaluwasan gihatag sa Ginoo isip grasya. No? Pinaagi sa ato ang pagtuo, og dili pinaagi sa atong kaugalingong paningkamot o binuhatan. Tungod kay kini, gasa man sa Ginoo nato ang kaluwasan. Busa wa kita, di kita angay magpasigarbo na kita gigrasyahan ko tungod kay maayo ko, tungod kay buutan ko, giluwas ko. No. Tungod kay ang grasya nga imong nadawat, igsuon, kaluwasan, igsuon, kapamalandong, gasa, grasya, gikan sa Ginoo, og dili tungod kay ikaw maayo. Mo nang akong giingon, nang gibalik-balik na ko diri sa ato ang pamalandong. Nakita gihigugma sa Ginoo dili tungod kay mga buutan ta. Ikaw gihugma sa Ginoo dili tungod kay maayo ka, mas labaw ka sa uban. Kun dili gihigugma ka sa Ginoo tungod kay mahigugmaon ang Ginoo. Gipasaylo ka sa Ginoo tungod dili tungod kay arang-arang ang imong sala, gaan imong sala tungper sa iya ha. Dili tungod kay mapasayloon og mahigugmaon ang Ginoo. That's why ang tanan, no? Nga kanabang nakadawat gayud nini maong grasya gikan sa Ginoo. Amen. So, dili basta-basta nga gugma ang gipakita sa Ginoo sa atong kinabuhi. That's why kining maong gugma mudala nato ngadto sa paghinulusol. Kining maong gugma mo aghat kanato, mo bag-o kanato, mo pahumok sa atong kasing-kasing, mo bag-o og kanabang mutandog sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi aron kita maghinulsol ug magbag-o sa atong kinabuhi. Duha ka butang ang ako ang ipaambit karong gabi una mga igsoon. Una, repentance means taking responsibility. Unsa may pasabot ani, brothers sisters in Christ. Sa unang panahon, sa dihang si Adan ug si Eva nasakpan sa Ginoo nga mikaon sa mansanas, sa bunga sa kahoy nga gidili niya nga kanon, unsa may nahitabo? Genesis chapter 3 verse 12, unsa nahitabo? No? Sa diyang gikumpunta sa Ginoo, no? Ang lalaki, unsa giingon niya? Ang babae nga imong gihatag nako, mo'y naghatag sa pagkaon, no? Sa prutas na maong sa maong kahoy ug akong gikaon. Sa ato pa, atong lakturon mga igsoon, indirect nga pagkasulti ni Adan ngadto sa Ginoo, iyang gibasol ang Ginoo ngano, ingom siya nga, ang babae nga imong gihatag nako Lord, mo'y naghatag sa ako sa bunga sa kahoy ug akong gikaon. So iyang gipasanginlan ang babae. Pero indirect nga pagkasulti nga kanang babae nga imong gihatag nako Lord, mo'y nagtintal nako sa ato pa, murag gibasol gyapon ang Ginoo. My point here, brothers and sisters in Christ, wa niya ang kuna nga siya nakasala. No? Nisgot ta diri, taking responsibility means aduna te no, ikaw ang responsable, imong giangkon ang imong sala nga nahimo. Apan brothers and sisters in Christ,
dinhi, no? Mo dining ang tao di ay pag kumprontahon tungod sa sala, hilig kay mamahid, hilig kay mo blame sa laing tao, hilig kay mamasa sa sayop, no, sa laing tao. Kung nay tao nga mingon nga nganong nakahimo makag kuan sala sa imuhang kuan, nakapangawat man ka, ay kuripot man siya, di ko nga katagaag balon. Ngano ka panulis man ka lisod bagong panahon, di ba? So ingana ang katarungan sa tao. Apan brothers and sisters in Christ, gipahinumduman ta karong gabi una, no, sa atong pagpamalandong. Tanawa gani diya sa Genesis chapter 3 verse 13. No, gipadayon nato unsa giingon? Then the Lord said to the woman, "What is this you have done?" Ingon ang woman, ang babay, "The serpent deceived me." No? Ang bitin ang iya pong ipasanginlan. Lord, ang bitin mo'y naghatag nako, mo'y giilad ko sa bitin. Ug nang munang nikaon ko sa bunga sa prutas. Apan kung atong tan-awon, tin-aw og klaro kay nag-ingudan ang Ginoo, makakaon mo sa tanang pagkaon, no? Ayaw lang ng bunga diha sa tunga-tunga nga kahoy, no? So, sa ato pa, klaro og tin-aw kayo nga sibag si Adan, wa maangkon sa iyang sala, no? Ilang giblame ni Eva ang serpente o ang bitin. Giblame po ni Adan si Eva. No? Kulang na lang kung mangutana po ang Ginoo siguro serpente, mingon ang serpente aliwati. No? So ingon na siya brothers and sisters in Christ. Naani nato nga kinaiya bisan asa sa trabaho, bisag simbahan, bisag sa atong pamilya. Makasala na ganita, di ita mo angkon. Mangita tag paagi nga ipahid na to sa lain ang atong sala, ang atong kakulangon, ang atong kapalpakan, dili ta. Pero mga igsuon, karong gabi una, no? Sa giingon ko na, repentance means taking responsibility. Meaning, ang paghinulusol di ay, no? Number one, ang paghinulusol is ang kuno nato nga kita ato ning sala. Mabitaw sa Santos nga misa, no? Nayon na nga part kay akong sala, akong dakong sala. Kana importante kaayo ang pag-angkon na kita nakasala. So, mo ni ang mga tao na nganong makahimo siyag sayop, ngano nakatubag-tubag kasi mo gini ka sabaan mo gud akong mama, taw-tawan awa, di ba? Pan ba mo blame, no? Dili gyud ang mo angkon ba nga sayop lagi to nako, no? Actually dili lang ni siya sa trabaho, no? Bisan sa mga leader sa simbahan, no? Wala ni exemption. Labi na katong tag-as na kayo og kahibalo nga pananaw nila taas na ang level sa ilang kahibalo, dugay na kay nag-alagad simbahan, sahay lisod kay nimo koreksyonan, no? Lisod kayo mga ginikanan, say lisod kay koreksyonan ginikanan, no? Mga leader lisod kay koreksyonan. Mo ni siya brothers and sisters, dili gaangkon sa atong mga sala, kita di ta mo angkon. Anong usab gi kalisod anang di ta mo angkon ingon pa nila, mas dali po nung pag-ingog I love you kaysa pag-ingog I'm sorry, no? So mo ni ang realidad brothers and sisters in Christ. Apan, no? Kung atong tan-ahon ang ato ang kinabuhi, pagpuyo sa atong kinabuhi, now dili mag-work ang pagpasa sa imong sala sa ubang tao, ang pagpahid sa imong sala sa ubang tao. What will work is ang kunon, ang maong kasaypanan, maghinulsol, no? Diha sa uban sa paghinulsol sa atong mga sala. Nabito ka isa brothers and sisters in Christ, nag-drive ko. Ito I think na-share na nako ni dinhi sa Davao. Nag-drive ko, medyo ulan-ulan, van ang akong gi-drive-an. Tapos di kay nako makita sa side mirror tungod kay kusog-kusog ang ulan. So while nag-drive ko, pag abot dool sa traffic light, no? Dool-dool na may change lane ko, which is wala ko nakita, dunay motor niya. Medyo naa siya sa blind spot pod, di gyud makita. So nagserbato siya, nakabantay ko, nibalik ko sa akong lane o nagsapon na misunahan kay stop man. Suko kay ning maong tao sa kuha, no? So gidaw na ko ang side mirror,
Imbis kay makiglalis ko niya pag down ako sa side mirror, diretso na ko giingog, sorry kay sir, sayop gyud ako, no? Among tao, imbis kay mo sulti unta siya tingali og negative, no, kasab-an sir ko niya, wa na siya kalihok, wa na siya katingog, no, kay naunahan ako og sorry, no? Unya bag-o lang po hitabo karon ng tuiga diya sa may CUMC. Lisod man kay na parkingan diha kay nagpa-check up na may gibisitahan. Nya nagpark ko diya sa atbang, nalimtan ako nga ang usa ka establishment wa ko kabantay ba nga nag-video naglabaw ang sakyanan, wa ko kabantay gyud mga igsoon. Pagabantay nako, pagbalik na nako, siro mga 30 minutes ko dito sa kuan hospital. Pagbalik nako, niduol ang guard sa kuha, perting sa kuha. Sapaan ko niya gayo. So, tanaw nako sayop man jud ko. So akong wala ko laing gibuhat kung dili mangayog pasaylo. And then pag-aaksog lakaw sa guard, kauno na din ko, what if nakiglalis ko ato niya, basi mapusilan pa siguro ko niya. So nga na siya mag-iso, no? Ang pag-angkon sa atong sala, usa ka parte na daan diha sa atong paghinulsol. Igsoon, angkuna nga nakasala ka, it's okay. Angkuno na to nga ang atong sala. Di kinahanglan nga ipahid na to sa uban. Di kinahanglan nga i-blame na to sa uban. Kung tinuod nga nakasala ka, pamalandungi igsuon, angkuna nga nakasala ka. Period. Mora yun na ang gusto sa Ginoo nga mahitabo sa ato. Okay? So number 1 nga part about repentance is repentance means taking responsibility. Napasabot ang pag-angkon kita nakasala. No? So, muna siya, brothers and sisters in Christ. Number 2, repentance means taking action. So, yung pasabot ani, taking action. Now, ang paghinulsol, dili lang tungod kay na-feel nimo nga na guilty ka, mo nang nahay kag pasaylo, naghinulsol ka. Dili siya feeling nga tungod kay nasakpan ka, naulawan ka. Repentance means pag-decide na dili na magpakasala pag-usab. Kani nga desisyon mga igsuon will lead us sa usa ka bag-o nga kinabuhi. Bunako, brothers and sisters in Christ, ang paghinulsol di ay dili siya feeling nga nag-guilty ka, naulawan ka mo ng mga ng kagpasaylo og maghinulsol na ka mabuhat ato, kundili usa ka action, usa ka desisyon nga imong gibuhat sa imong kinabuhi nga dili nako magpakasala pag-usab or dili na nako to buhaton pag-usab. Now diha sa 2 Corinthians chapter 7 verse 10, no? Guys, good diha, godly sorrow brings repentance that leads to salvation and leaves no regret, but worldly sorrow brings death. Ang Diyos nun nga pag hinulsol mudala ngadto sa kaluwasan sa tao. Apan kung hinulsol lang ka nga murag basta-basta lang, way nahitabo. Ngay kag sorry pero back to the, no? Back to you guys. Ingo pa sila balik sa naandan nga kuan nga gibuhaton, walay mahitabo sa imuha, walay kaluwasan nga mahitabo ana. Ang paghinulsol di ay mao ang pagbiya sa butang nga imong gibuhat nga mo'y hinungdan nga nakasala ka. Ang paghinulsol mo'y pagbiya sa butang, pagbiya sa sala, o pagbalik ngadto sa Ginoo. No? Pag-atubang o pagpuyo sa kinabuhi nga iya sa Ginoo. Maigsuon, brothers and sisters in Christ, sa ako lang gikaingon, repentance is an action. No? So, imagine nimo, no? Ang repentance sama sa usa ka tawo nga naglakaw sa usa ka direksyon. No, panalitan. Ang imong direksyon karon nga naglakaw ka palayo sa Ginoo. Repentance means turning, no? 180 degrees. Pabalik
pabalik padulong sa Ginoo. No? Og kung ikaw karon naglakaw sa saladalan nga padulong sa Ginoo, manag-iyon nila, no turning back. No turning back. No? So brothers and sisters in Christ, kana bang about face, like turning 180 degrees man, about face. So ingana siya, brothers and sisters in Christ. Now, diya sa Acts of the Apostles chapter 26 verse 20, ingon ni San Pablo, I preach that you should repent and turn to God and demonstrate their repentance by their deeds. Pinaagi sa buhat. No? I-demonstrate daw nato ang atong paghinulsol diha sa atong binuhatan. So diha maila di ay ang tinuod nato nga paghinulsol maila diha sa atong binuhatan. Brothers, sisters in Christ, no? Repentance means that we make a decision not to sin again. No? I'm sure nga kanabang sa ato ang kinabuhi daghantag mga sayop nga nahimo, habitual sins, daghantag mga favorite sin. Kinahanglan di ay nga mo decide ta nga mo stop na taana, surrender nato sa Ginoo o dili na nato buhaton pag-usap ang maong sala. Brothers, sisters in Christ, no? Mao ni ang repentance nga giingon sa Biblia, nga gipasabot sa Ginoo. Na kini atong puy-an sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Usbon ako, brothers and sisters in Christ, duha ka butang ang repentance. Number 1, responsibility, pag-angkon nga ikaw nakasala. Number 2, ang pagbiya sa sala o paglakaw padulong kang Kristo. Repentance is an action not to sin again. Pag hinulsol igsoon, dili lang di ay feelings. Dili taman lang nga nagpaagas ka sa imong luha. Dili taman lang sa imong pagsinggit nga Lord pasaylo ako. Dili taman lang nga na-feel nimo nga gipasaylo ka sa Ginoo. Kung dili ang matuod nga repentance, it will lead us to a new life. Ang tinuod nga pag hinulsol igsoon, it will lead us paingon kang Kristo. Sa ato pa, sa laktod nga pagkasulti, brothers, sisters in Christ, diya sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi, gitawag kita, no, sa paghinulsol o diha sa maong paghinulsol, brothers, sisters, kapamalandong, kita ipadumduman sa Ginoo. Una, first step, ang kunon ang maong sala. Second step, take action nga dili na magpakasala pag-usap. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. So, no? So mo ni ang ato ang pabalandong karong gabi una mga igsoon, no? Gitawag ta sa Ginoo sa paghinulsol, pagrepent, pagbasol, paghinulsol. Apan dili din siya feeling lang, kundi usa ka desisyon nga kita mihatag og desisyon uban sa gugma sa Ginoo ug tungod sa maong gugma imong nasinati pod nadasig ka sa paghigugma sa Ginoo ug tungod ini maong gugma naningkamot ka nga molikay sa pagpakasala. Brothers, sisters in Christ, sa imong kinabuhi karon igsuon, unsa may gusto nimo nga unsa may nakita nimo nga angay nimong bag-uhon, unsa may butang nga nga kinahanglan nimong gusto sa Ginoo nga imong biyaan, gusto sa Ginoo nga imong i-give up. Hunahunaa daw, no? Pamalandungi igsuon sa dagad sa imong kinabuhi karon. Unsa ang mga butang nga gusto sa Ginoo nga imong i-give up, imong biyaan o mosunod kaniya. Brothers, sisters in Christ, ampo ta, pasalamatan nato ang Ginoo tungod sa iyang kaayo sa grasya, no, nga gihatag sa toa sa ngalan samahan sa Anak Espiritu Santo. Amen. Ginoo, salamat kaayo nining kahigayunan nga gihatag sa imong pulong, sa imong mensahe. Salamat kaayo Ginoo sa imong gahom
sa imong gugma, mas dako pa sa among mga kalapasan. Salamat sa pagtawag kanamo, Ginoo, diha sa pag-alaga diha kanimo. Lord, karong gabi una, mga hilo sa among mga sala. Among i-lift up sa imo, Lord, among i-surrender sa imo. Among mga kalapasan nga nahimo, Ginoo, napangi kami agaki, nga kami dili na magpakasala pag-usap. Tudluoy kami, ayaw kami pasagdi, Ginoo. Yes, Lord God. Lord, i-bless up to kato mga igsuon namo karon, Lord, nagmuluyahon, nagpasakiton. Una sila sa imong presensya, sa imong gahom, ingon mo usab kato mga nagbantay nila, Ginoo. Himua nga mahimo silang instrumento nga ilang mga kamot, mahimong imo mga kamot nga nag-atiman kanila. Lord, i-bless ang matag pamilya, matag relasyon, i-bless ang among mga plans sa kinabuhi. Bless, Lord, ang among pagsatag sa ka-membro sa pamilya. Ang tanan, Ginoo, among kaigsuonan, ang among simbahan, ang among grupo, Lord God, among lift up sa imo, wala kami mahimo kung wala ka. Usa ang tanan among gipangayo. In Jesus name, ibon sa panabang ni Mama Mary. Amen. Sa ngalan sa Amahan, og sa Anak, og sa Espiritu Santo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Paplik og isa ka kanta, pagbalik na to, pasahon na tong uban nga mga mensahe. Sa bilis ng panahon, ang pangako'y nalimutan. Puso na hinalay ay binawi ng muli. Nagbabalik loob ako sa'yo, pagpapatawad mo'y aking hiling. Linisin mo, hugasan mo, palitan ang aking puso. Nagbabalik loob ako, nagbabalik loob ako, nagbabalik loob ako, Jesus. Kay tagal nang nawala, ang apoy ay nanghina. Init ng pag-ibig, dahan-dahang nanlamig. Sa bilis ng panahon, ang pangako'y nalimutan. Puso na inalay ay binawi ng muli. Nagbabalik loob ako sa'yo, pagpapatawad mo'y aking hiling. Linisin mo, hugasan mo, palitan ang aking puso. Nagbabalik loob ako, nagbabalik loob ako, nagbabalik loob ako, Jesus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Glory to God. Okay. So, atong panahon, no? Ang atong mga mensahe diri. Okay. Ingon pa ni Tita Maming Espino, no? Mayong gabi. Tita, mayong gabi. Amping diha. Kaya na ay bagyo ra ba diha sa may Luzon area.
no? Ulan-ulan ra ba diha, so ingat kayo dyan. Hello po day ko kay John Paul Francisco Orcolio, yung paniya nga, medyo hinay ako internet, no? Dili na ko ma-view ang ubang message ay. Good evening. Salamat Igsoon, thank you sa pagsunod. Ingon po sad si hinay gyud akong internet mga Igsoon, no? Murag na problema ang akong kuan. Sige lang. Di na ko makuha ng uban nga mga message ay. Sige. Okay? So, delete kayo. Good evening mga kapamalandong. Sila mi akong kapikas ni mga Igsoon nga nagtanaw po karon sa may hasaan. Hello po ko kang Alin og Runa diha sa may Bulwa. Kumusta mo diha? No? Si Arnel ug si Pia diha sa may silingan na mo diri sa may City Homes. Kumusta Daniel? Okay na ba tubig diha? Medyo hinay among tubig diri may Igsoon, gabag-o og supplier pero nihinay naman hinuon biski mo improve. So not unta nga ato unta ning masolusyonan unta ni kay hasol ning mo atay tubig. Nya pagpanglaba, labi na pagpanglaba. For issue you kay brothers and sisters in Christ. Kamo diha, kumusta mo diha? Amping-amping mo ha tungod sa atong panahon karon nga adunay bagyo kung asa man mo karon, no? And shout out bulay ko no sa tanang mga leaders at nagkalain-lain nga group sa simbahan, no? Sa matag pamilya, no? Na karon na kompleto nga pamilya dia silang tagsa-tag sa kapanimalay. May son sa makausa daghang kayong salamat sa pagsunod kanako karong gabi una sa atong pagpamalandong. Salamat kay sa inyong pag-uban nako ika 3 years na nato sa atong pamalandong apan wa jud kunyo biyahe inyo kong giubanan. Salamat kayo. Kamo ang akong inspirasyon sa pag-alagad. And syempre, no? Nga ato ani nga mapaabot nato ang mensahe sa pulong sa Dios ngadto sa uban. Pasalamat ko sa Ginoo tungod sa kadahasing nga gihatag sa Ginoo. Nako, salamat kay Lord sa tanang grasyang imong gihatag. Salamat kaayo sa mawalay puas nga pag-uban. Mataliwala sa akong mga pagkamasalaypon, pagkamakasasala, sa akong sa mga pagkulang apan wala ko nimo pasagdi. Wala ko man nimo biyae. Salamat kay Lord yan ng tanan. Salamat kayo sa tanang grasya. Igsoon, salamat daghan kay salamat sa inyo ha. No? Kamo nagdasig nako sa pagpadayon ning maong misyon. And syempre no, akong dako nga pasalamat sa tanang mga tawo nga nagtabang pud nako, naghatag pud nako kadasig sa ako pong pamilya. And kamo pud no, I know daghang kay mga blessings gihatag ang Ginoo di mahubsan. Magampo gyud ta perminti kanunay, mangayo gyud ta sa Ginoo kay di gyud kahubsan ang grasya og panalangin sa Dios no sa diha sa iyahang kasing-kasing nga kanato. So naara gyud nato kung muundang ta sa atong pagpasalamat pagdaig niya pero sa tinuod lang di gyud mahubsan ang grasya ug panalangin gihatag sa Dios no para sa iyang katawhan. Okay? So sa makausa daghan kayong salamat Igsoon, hinaot nga do na mo'y nadala karong gabi una about sa paghinulsol, no? Di na ta anang ipahid sa uban ang atong sala, kundi atong pamalandungan kung sayop nato ato ang kunon. No? Ana gid siya simple mga Igsoon. Ato ang kunon unya kay kita man nato nga sayop to, maning kamot ta nga di na nato usbon. No? Di na to pakasala pag-usab. No? Mubuon na ta adto. Mangayo tag grasya sa Ginoo. Di na to kaya kung kitara, di mo kaya kung ikaw ra. Kinahanglan nimo ang grasya sa Dios. Okay? Daghan kayong salamat. Kini na lamang inyong kapamalandong Brother Alex Lim. Magpasalamat na lamang og miingon kung ang Dios dapig kanato, kinsay makigbato kanato. Dalaygon ang Dios. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Kita-kits ta sa sunod Lunes pohon. God bless you, brothers, sisters in Christ. Paglipay o pagmaya sa ulugon ta, ang grasyang gihatag sa Dios pagahandumon ta, gasagihan
sa pagtuo atong isang iyang pagtuo ni Kristo ang gugmag kalinaw ang kaluwasan ipaapit sa tanan atong isang iyang ebanghelyo ni Kristo ang Diyos nung kaluoy pagkamaayo niya kanatong mga Cebuano itawag ta sa pag-alagad di unay nga paghalad sa kinabuhi nga balaan gikan sa amahan Maria mong inahan sa pagtuo ikaw sumbanan kami giyahan mo pagsangyaw sa pagtuo atong isangyaw ang pagtuo ni Kristo ang gugmag kalinaw ang kaluwasan ipaapit sa tanan atong isangyaw ang ebanghelyo ni Kristo ang Diyos nung kaluoy pagkamaayo niya kanatong mga Cebuano aliwala sa mga pagtamay ug mga pagsulay pagapuy-an ko ligunon ko akong atong isangyaw ang pagtuo ni Kristo ang gugmag kalinaw ang kaluwasan ipaapit sa tanan atong isangyaw ang ebanghelyo ni Kristo ang Diyos nung kaluoy pagkamaayo niya kanatong mga Pilipino atong isangyaw ang pagtuo. Paglipay ug pagmaya sa ulugon ta ang grasyang gihatag sa Dios paghahandog